As 1:23 kanang pagsakmit pinagis kalayo kanang unsa man siya brad kanang kuha na purgatorio o impierno kay ningo na sakmiton kuno pinagis kalayo. Alright, so kanang pagsakmit diha pinaagi sa kalayo, naghisgot ba na Brother Rex sa Revelation 1:23 imong gihisgutan? Judas Judas. 1:23. Natong basahon ng Judas 1:23 sumala sa iyang gikutlo mga kaigsunan. Gisgutan din no? Nga tabangi kadtong nagduduha. 23 luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaloy iusab ang uban apan pagbantay likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Pasabot ani brother no nga pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. So kadtong na impierno na kanatong padung na impierno gisakmit. Padung na unta sila mahog. So wala pasabot og kanang purgatorio ba na or kalayo. Kadtong makabuhat nga ang ilang tang mabuhat nga moy makaingon kanila nga mangadto sa kalayo sa impierno ipasakmit no. Kay pinaagi na brother Rick og grasya sa Ginoo kay ang makapalangit kanato mao man ang grasya sa Ginoo, mao man ang Dios nga muluwas kanato. Madili kita mahipunta bisan diha sa purgatorio no. Nga di kay ang purgatorio kalayo magyapon na Brother Rick. So either way no, kining purgatorio or impierno nga kita sakmiton sa Ginoo. Madili unta kita mahipunta ni ana. Pero at least na lang og ngadto sa kalayo dili itong dumalayon Brother Rick no. Kundi bisan diha lang sa gitawag nato og temporal punishment. Okay, pero better gito Brother Rick nga ini kamatay sa tao tuwa may punta sa gingharian sa langit. Na di ta maagi no. Kanang imong gingon unsa man ka impierno ba na or purgatorio, either of the two. Mas maayo nga muditso ta. Pero unsa may makaingon nga muditso ta Brother Rick, kining gitawag og witnesses, martyrs no. Nga mamatay ta diha gyud sa grasya sa Ginoo, diha sa pag-witness nato sa grasya sa Dios, kana dito ta sa gingharian sa langit. Wala kita igong panahon mga kaigsunan. Salamat kayo sa pag-iuban sa ngalan sa ato ang General Manager sa DYRF, Reverendo Padre Philmar Phil, sa atong consultant Reverendo Padre Bobby Besa, sa tuang igsoon Brother Soc Fernandez, ang ato ang National Advisor sa Catholic Faith Defenders, ug si Padre Lucas sa pikas sa lawak no Brother Engineer Julio. Salamat kayo. Dahil salamat sa inyong pag-iuban mga kaigsunan. Ang Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.